Radio Kambana Live Report. Ipahiga yung karong adlaw ay katulong sopa kung State of the Province Address ni Governor Henry Waminal sa Kapitolyo Provincial sa Dakbayan, Soroketa. Atol sa sopa, gilauman nga ipadayag ni Gobernador Waminal ang tanang mga programa o mga proyekto sa provincial nga pangagamhanan sa Misamis Occidental nga magpalambo sa ekonomiya, panginabuhian, panarbaho ug turismo sa probinsya. Nasairan nga ubay-ubay ang proyekto infrastruktura nga gitukod sa nagkalalaing lungsod o kabarangayan sa Misamis Occidental, partikular na ang mga kadalanan aron mapalambo ang panginabuhian sa mga katawhan nga nanimuyo sa pinakasuok nga lugar sa probinsya. Lakip sa kalampusan sa probinsya mao ang pag-angko niini sa estado isip insurgency free kini human malampusong koordinasyon sa pangagamhanang probinsyal ug puwersa sa kasundaluhan sa pagbungkag sa rebelding grupo nga naglihok sa kabukiran. Nalakip usab sa kalampusan sa probinsya ang hingpit nga pag-abli sa publiko sa Pangelby Bridge nga gilauman magdala og daghang oportunidad sa probinsya sa Misamis Occidental hilabi na sa natad sa negosyo. Gilauman nga magpadayag pa ni Governor Henry Waminal karong adlaw ang daghan pang mga programa o proyekto sa probinsya nga natagamtaman sa mga misamisnon. Alang sa DXDD Radio Kampana ang radyo simbahan, ako si Double Day 11 Richel Lichano, danag sa Dakbayan. Radio Kambana Live Report.